Sa ngalan ng Samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Padayon natong iampo ang tibuok kalibutan, labi na gyud ang mga tao karon nga hapit way gikaon nga maka tagamtam unta og panabang gikan sa atong mga leaders sa simbahan ug sa gobyerno nga matubag ang ilang mga panginahanglan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga padayong naghatag nato sa suporta, pinaagi aning atong pagpamalit nila ning atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo ug katagbawan usab ang ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan, palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Heneses. Sa dihang giabot na sa gutom ang tibuok Ehipto, nangayog pagkaon ang katawhan kang Paraon, ug giingnan ni Paraon ang tanang Ehiptohanon. Pangadto kamo kang Jose, ug sunda ang iyang isulti kaninyo. Unya sa dihang mikaylap ug migrabi na ang gutom sa tibuok Ehipto, gipangablihan ni Jose ang mga tipiganan sa pagkaon ug gipamaligya kini ngadto sa Ehiptohanon. Nangadto sa Ehipto ang katawhan sa ubang kanasuran aron mamalit og pagkaon kang Jose, kay grabe naman ang gutom sa tibuok kalibutan. Kuyog sa ubang tao, miadto sa Ehipto ang mga anak ni Jacob aron pagpalit og pagkaon kay may gutuman sa Kanaan. Ug giingon nga ang gobernador sa Ehipto na maligya si Jose og pagkaon sa tanang tao sa ubang kanasuran. Miadto kang Jose ang iyang mga igsuon ug miyukbo kaniya. Nailhan ni Jose ang iyang mga igsuon sa pagkakita niya kanila, apan nagpakaaron ingnon siya nga wala siya makaila kanila. Masukanon siyang miingon kanila, "Tagadiin man kamo." Ug mitubag sila, "Taga-Kanaan kami, ug mianhi kami aron pagpalit og pagkaon." Unya, gibanlod niya sila sa bilangguan sulod sa 3 ka adlaw. Sa ika-3 ka adlaw miingon si Jose kanila, "Nagsimba ako sa Dios, busa maluwas ang inyong kinabuhi kun buhaton ninyo kini. Kun dili kamo mga bakakon, ang usa lamang kaninyo ang ibilin diha sa balay nga gibilangguan ninyo, makapauli ang uban aron dad-an ninyo ang gigutom ninyong mga pamilya sa napalit ninyong pagkaon.
Kinahanglan nga dad-o ninyo kanako ang kamanghuran ninyong igsuon, aron pagmatuod nga wala kamo magbakak kanako, ug sa ingon, dili kamo patyon. Miuyon sila niini. Nag-ingnanay sila, sad-an gayud kita, tungod sa atong gibuhat, sa atong igsuon, nakita ta ang ilabihan niyang kaguol, sa dihang nagpakiluoy siya kanato, apan wala siya nato panumbalinga. Busa, nagkalisod-lisod na kita karon. Si Ruben miingon, giingnan ko kamo nga dili ninyo hilabtan ang bata, apan wala kamo mamati kanako. Ug karon, nagbayad na kita sa iyang kamatayon. Nakasabot si Jose sa ilang gisulti, apan wala sila masayod niini, kay nakigsulti man sila kaniya, pinaagi sa usa katighubad. Unya, mibiya si Jose kanila, ug mihilak siya. Sa diyang makahimo na siya sa pagpakigsulti kanila, mibalik siya, ug ikuha niya si Simeon, ug iyang gigapos diha sa ilang atubangan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ihatag ka namo ang imong kaluoy, diha sa among pagsalig kanimo. Ginoo, ihatag ka namo ang imong kaluoy, diha sa mong pagsalig kanimo. Pasalamati ang Ginoo diha sa alba, sa lira nga napulog kuldas, awitang iyang mga pagdaig. Awiti siya usa kabag-ong awit. Ayuha pagkablit ang mga kuldas, uban sa mga singgit sa kalipay. Ginoo, ihatag ka namo ang imong kaluoy, diha sa among pagsalig kanimo. Kawangon sa Ginoo ang mga laraw sa kanasuran. Bauon niya ang daotang mga tuyo sa katawhan. Apan ang laraw sa Ginoo nagabarog sa kahangturan. Ang huna-huna sa iyang kasing-kasing, latas sa tanang kaliwatan. Ginoo, ihatag ka namo ang iyong kaluoy, diha sa imong pagsalig kanimo. Apan ania ang mga mata sa Ginoo, ana kanila nga mahadlokon kaniya. Kanilang nga nagalaom sa iyang kaluoy,
aron pagpalingkawas kanila sa kamatayon o pag-amping kanila bisan pa sa panahon sa ating gutom. Ginoo, ihatag kanamo ang imong kaluoy diha sa mong pagsalig kanimo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaaw sa kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha katinun-an o gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu o sa pag-ayo sa tanang sakit o balatian. Ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles mao kini: ang una si Simon nga ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo, ang kobrador sa buhis, si Santiago, ang anak ni Alfeo ug si Tadeo, si Simon, ang patriota ug si Judas Iscariote, ang nagbudhi kang Hesus. Kining napulog duha gipadala ni Hesus uban niining mga pahimangno: ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo, ni sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adto hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo og isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang misyon sa 12 ka apostoles nga gikuha ni Kristo o gipili ni Kristo mao ang pagpangita sa mga nawala nga mga sakop sa nasod sa Israel. Lingi ay mong tupad ing na nawala sa inyo ron. Nawala. Mao nang importante kay mangita tas nawala. Kay karon ra ba tungod anang cellphone lisod kaayo kanabitang muratag sensitive sa presensya sa atong isig katao. Nakafocus na lang diha sa cellphone ang mga batanon, apil na sa mga tiguang. Din mangitag hain si kuan, ana. Di na gani mudungan og kaon. Sa una kami inig pangaon, di gina musugod kung dili magkatigom ang tanang mga anak. Magtinawganay gina, hain kadapita, uli na nga rin, kay mangaon na. Karon magdungan pa mong pangaon. Niya, ighumag pangaon, labi na sa gabi, kami
maminaw mamig drama. Dili usa maminaw drama kay magrosaryo. Pangitaon gina og hain. Ayun, sa una di man sa kay lisod pangitaon kay pertim sa gamayas balay. Karon labi na nang naanay mga kwarto, mga rooms, ya dagko inyong balay na di nangge mangita inigting kaon, samot na inigting ampo. Mao na mangita gyud ang Ginoo mianhis kalibutan aron pagbalik pagtigom sa nagkatibulaag nga mga katawhan sa Israel. Kining Israel mao ni siya ang ngalan nga giilis ngadto ni Jacob. Si Jacob ginganlan na siya Israel kay nanganak siya 12 kabuok. Niya sa 12 kabuok anak usa ra gyud tarong ang uban buangon. Mao to nga si Jose kaning gihisgutan sa unang pagbasa maoy tarong. Unya unsa may gibuhat, gipatay siya, gi-attempt siya pagpatay sa iyang mga igsuon. 11 pa man sila kabuk ato, wa pa man matao si Benjamin. So 11 sila kabuk. Ang napo kaigsuon ni Jose sa lain man tong ginikanan maoy naghimog murag plano aron patyo ng ilang tawag aning kanabang murag katunga imo igsuon unsay tawag na half brother. Half brother. Igsuon sila sa amahan, dili igsuon sa inahan. Ato ning patyon kay pinangga kay ning papa da. Pinangga man to ni Jacob kay kuan man murabag mahog og kamanghuran niya. Naasad siya kanang gasa nga may kay siya mo interpret og mga damgo, may kay siya mo analyze og mga sitwasyon. Naglagot sila. Mao tong ilaw tang patyon. Pero karon sa atong pagbasa nahimong manluluwas si Jose or nakaluwas sa dihang ni hari ang kagutom sa tibuok kalibutan. Apil ng iyang mga igsuon iyang giluwas. Mao na nga kining 12 ka apostoles nga gikuha ni Kristo nabali sad ni kay ang 11 buutan usa say buang kinsa man si Judas. In short, sa pagtigom nato sa katawhan balik sa Ginoo, mukuyog yun ang mga buangon. Hindi ka no, lingay mong tupad. Ning naon sa mga kabuutan ka o buangon. Kani ba yun ani? Misa, naibuutan, naibuangon. Di ginakalikayan. Unang di kita mangita og perfect community or perfect family o bisan gani perfect person di ta mangita ana kay sangad-tungad-to mahudas gina pero may na lang maglabi unta ang buutan kaysa buang sama ni Hesus usaray buang 11 ang buutan panahon ni kuan ang tarong-tarong gyud kayo si Jose the rest agad-agad las panahon. Mao na unsa may atong misyon. Matud pa diri sa atong tubag sa Salmo, sa tubag nato Salmo. Ginoo, wa mo kay ba? Ginoo. Naunsa naman ni sila. Ihatag kanamo ang imong kaluoy diha sa among pagsalig kanimo. Mangayo tag kaluoy is Ginoo kay kun wa gani ning kaluoy is Ginoo mga buang gitang tanan kay pulos ta mga huyang atubangan siyawa. Mangayo tag kaluoy mi Ginoo mo ning kaning atong misa magsugod kita pag-ingon Ginoo kaluy kami Kristo kaluy kami. Dili ta mangayog kaluoy sa mga tao kay kanang mga tao og ato nang pangayuag kaluoy kasagaran i-manipulate lang ta ana pahimuslan ang atong pagkamakaluluoy sumagod karon ang PhilHealth unsa may nahitabo daghan kay isyu diha corruption ngano man tungod kay gipahimuslan ang mga makaluluoy di ba panahon atong COVID
COVID-19 di ay. Kana ganing daghan kayo atong issue in relation sa health, budget sa health. Mausad karon. Tanawa nga atong mga mag-uuma o mga mangingisda na luoy kayo, na ay budget, dili mo abot nila. Pagka gipahimuslan ang mga makaluluoy. Suma atong panahon sa eleksyon, unsa may issue ato. Porting daghanang mga kwarta gipakatap, pabaha, ayuda, gablinya in taong mga makaluluoy kay nangayog kaluoy ngadtos mga tao na nagpunsisok. Ang uban simba karon, kuan sad ngadto apil. Di ba? Adto ta mangayos Ginoo, aron ang Ginoo mo'y mosulti nato unsaon nato paglihok aron masulbad ang atong makaluluoy nga kahimtang. Ang atong parokya dinhi makaluluoy ba o dili? Naatay utang nga 70 million. Unsa man na? Makaluluoy na o dili? Kusga. Nagkita nami sa atong kuan, atong mupuli nga pare diri, Father Moyni Lapa. Pag-ingon ako niya, naarba ni utang nga 70 million. Sa ayaw lang taong kog hasula anak pader. Nagpakilooy si Father Moynil, pader, pastoral lang ako pader ha. Mahimo lang ko ako diri niya, ay na lang kay kog hasula, pero support ko nimo ana. Pero ay lang kog hasula in taon pader ana. Wa sa koy rason nganong ako siyang ingnon. Ikaw bitay puli dinhi. Kay total, di man sana niya pinili nga siya ibutang din gi-assign raman siya. So, in short, pasanon gininako ning 70 million ngadto padong sa Compostela. Muna kamong taga Compostela, pagbantay, bugat kay kugda padong diha sa inyo. Perti mang nagsulti nako, Allah, kahayaay kay Padre Siano, Arinas Compostela, timan-in ninyo ang akong gipasan 70 million eh. Aw kamo sa dinhing taga-kuan, taga-Liloan, napamantay August 5 pa man ko mo transfer, napamantay mga almost 1 month. Gusto mong ipapasan ni nato sa taga-Compostela ang 70 million o dinhilan ni nato sulbaron? Okay. Kung anhin na to sulbaron, samtang ni apata din palitan ninyo ning atong slot. Kaning grace. Grace ba? God's reward and complete elation. 100 pesos ran kamong tanan nga akong mga kaila o mga nagtan-aw nato karon sa atong social media. Palit mong slot. Ang slot ato na nang gipasabot ang minimum donation para sa simbahan. Usa ka slot minimum, duha ka slot medium, 20 ka slot maximum, 100 ka slots extreme. Di ba? Bahala na mo niya. Naam sa tay challenge ani, 70 slot challenge. 7,000. Kung mamalitang tanan gikan karon kada adlaw tag 100 pesos hangtod na gyud inig ka August 5, murag gaan na tingali ang akong pasanon padong adto sa Compostela. Kay tu ara ba say ganganga ditong problema nga naghuwat sad. Pero kining tanan mga igsoon dili ni nato isandig og tao, isandig nato sa Ginoo. Mubuhat ra ko unsay mabuhat niya kon moabot ang panahon nga mahuman ako sa akong termino, either mamatay or moabot ko sa akong termino dito nga ilisa na sad. Kung asa kutob ang akong mabuhat, diha lang sa takutob. Di lang nato ipamugos ang dili gustos Ginoo. Kay mas stress ta. No? Unsa may buhato nato, unsay naa nato atong ihatag. Ngilingay mong tupad. Ing nanaa ka dihay 100. Pangutan-awa, na kay 100. Ing kadia, ihatag dayon. Ayaw pa makak kay mahimo kang Judas. Si Judas bakakon man to kayo, malimbungon man to kayo. Nya kun ikaw karon na kay 100, nya di nimo ipalit og slot, makak na ka. Ingka
Ay, gamiton man nila ko Pader para ikaon si Jose ang iyang gibuhat, gipanghatag niya ang tanan nilang tinigom aron maluwas ang tanang katawhan. Nangadto kuno ang tanang tao sa kalibutan ni Paraon. Unsay gitudlo ni Paraon? Adto mo ni Jose. Kanindot unta kamong tanan muhatag ni ining gitawag natog slot si Tio MM para sa nis atong mga kanini ang way mga balay pa karon nga katong mga the remaining 12 ka atong himuanag balay tag 100 ra gyapon ni, pero dako kay nagikahatag nga impact sa kinabuhi sa katawhan aron makailag Ginoo. Ang kaluoy sa Ginoo mga igsuon nga atong pangayoon kinahanglang buhi sad dinhi sa atong kinabuhi. Mahimo sad tang manggiluyon sa atong isig katawo. Ug nindot kaayo nga ang atong kaluoy sa to isig katawo ipaagi natog simbahan. Muna ako isip inyong parish priest, ang akong style kaning slat-slat paghatag gini natog opportunity nga makapaambit sa atong kaluoy ngadto sa atong isig katawo. Nya kun ato na nang buhaton sama ni Jose nga gi daog-daog siyang mga igsuon pero naluoy siya, wa siya musukol, nagpadayon siya paghatag, pagpaambit sa iyang grasya ngadto sa uban. Bisag gipriso siya sa sinugdanan didto ni Paraon, sige siya paambit sa iyang grasya hangtod gyud nga nahimo siyang bantugan nga tao. Kita sang tanan nga mamalit og slot 100% assurance makadawat sad ta og pilo-pilo nga mga grasya basta ang atong paghatag bungas gugma, bunga sa atong kaluoy sa simbahan nga akong gipresentar ninyo. Pinaagi aning slot nga grace o kining CTUMM. Ang ato rong kalibutan ang gipaambit sa uban mga bala o mga bomba. Mahal kay na kanang bala o bomba, mga kanyon. Mahal kay na. Mahal. Sobra pa na 70 million. Bisan ganing usa lang ka katong gibomba dito sa Iran, nagibomba sa Amerika, sobra ka itong presyo ato og 70 million. Mikalas og kinabuhi. Nganong gibuhat manis kalibutan? Tungod kay nakuha na ta sa malimbungon nga kaaway sa Ginoo nga nag-ingon, siguruha ang imong kaugalingon, dili ang uban. Unsa may kang Kristo nga gitudlo, higugmaa ang uban sama sa imong kaugalingon. Manindog ta. Mga igsoon, isip mga katawhan sa Dios nga balaan, malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Dios nga nagtawag kanamo, dasiga kami. Dios nga nagtawag kanamo, dasiga kami. Nga sila nga gitawag diha sa simbahan aron mangulo sa katawhan sa Dios, magmadasigon sa pagsangyaw sa ebanghelyo ni Hesukristo ngadto sa tanang mga suok sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagtawag kanamo, dasiga kami. Nga sila nga nangita sa Dios, malamdagan og kinabubut-ong mutubag sa pagdapit sa Dios aron makiguban sila kaniya, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagtawag kanamo, dasiga kami. Nga ang mga batan-on makaila sa tingog ni Kristo nga nagtawag kanila ngadto sa kinabuhi sa pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagtawag kanamo, dasiga kami. Nga ang mga masakiton makadawat og kahupayan ug kusog gikan kanila nga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagtawag kanamo, dasiga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagtawag kanamo, dasiga kami.
nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagtawag kanamo, dasiga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagtawag kanamo, dasiga kami. Nga ang atong mga minahal nga nangamatay na mupahulay diha sa presensya ni Kristo didto sa iyang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagtawag kanamo, dasiga kami. Makagagahom og langitnong Amahan, dawata ang among pangamuyo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. If there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth. As gentle as your children's laughter all around, all around. Your people have grown weary from living in confusion. When will we realize that neither heaven is at peace? When we live not in peace, if there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth. As gentle as your children's laughter all around, all around, all around. Ang igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kagamot, alang sa pagdaig pagmaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Among nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma o Banileo among Papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, uabot ka namo ang imong giharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon
kasalanan namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo mahal ang gingharian, ang kahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay nga kalawat kanimo, apan pamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Way sama ang guma sa Diyos alang kanimo, kinabuhi giulay aron ka maluwas, kalabasan kadautan sa tao gipapas, pasay lugugma ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma.
pamatiyon. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato mao ang gahom sa pagluwas sa mga makaluluoy. Ang ato lang buhaton mahimo gyud tang manggihatagon kanunay sama sa gibuhat ni Hesus ug ni Jose ug sa mga santos. Salamat sa kanunay ng hatag nato karon pamalitan ni atong slots ang atong grace or God's reward and complete elation nga slots. Ang atong halin iabot nag 1,755. Dako-dako pang nahibili, no? 698,245 pa ka slots ang available, tag 100 pesos per slot. Nya na ani 70 slot challenge nga tag 7,000, walo na ka 70 slot challenge ang atong nadawat. Ang sa ato sang Christ Transforming Union with Mama Mary or CTUMM, ang atong halin iabot nag 2,875 na apay 4,125 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya doon na sad ni 61 slot challenge nga tag 6,100, 13 ka challenges na sad ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Nya padayon sad mo support ha sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod aron nga daghan tag mapaambitan, i-share, i-subscribe, view, i-like, maka-income pud ta ana sa atong parokya para sa atong charitable expenses. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kaninyo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daingon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong